Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Love man mo si nanay, di ba? Siyempre, uy! Makasabot na ka ni nanay, di ba? Oh, very good. Makasabot ka na cute. Kay big girl naman ka. Oh, big girl na. Pero baby, pagyapon ko ni mo og ni tatay. Bisag mo daga na ka. Baby ka gihapon ni nanay anak. Pero, tingalig dili na makasaksi si nanay sa pagdaga ni Inday. Ha? Kay nga naman? Kay muwak na si nanay. Wak? Bako pa gani ka uli? Muwak na ko. Mubiyak na ko ninyo, anak. Ha? Jen, Mubiyak ka? Kayaan minimo. Kaya nga naman, muwork ka? Muuli raman ka, di ba? Balik raman ka na mo ni tatay, di ba, nanay? Dili na, anak. Ha? Dili na ka uli. Dili na ka uli na mo. Elaine, kikakos ko di po kukot kayo. Ayaw, nanay. Ayaw ko biyae. Ingon mo ka, dili ko di mo biyaan. Ayaw ko biyae, nanay. Elaine. Nanay. Dili ko, nanay. Dili ko masagot. Dili ko, nanay. Elaine. Migakos ni Jenny. Ug maayong bata. Gamitagpo niya kaganina. Ang anak tingali ka na ni Dave. Kung imo silang tanahon, sumag yun sila sa usa ka pamilya. I'm so jealous. Ilabi pa kanina. So akong naabdan nga nagako si Dave ni Jenny dito sa hospital bed. Kung dili lang sila higala ni Jenny, tigalig unsa na nabuhat ko niya. Damn. Pero, nalipay ni ko karon. Nasayod nga buuba na si Jenny balik na ko sa syudad. Whatever the reasons may be, I'm so happy. Oh, nagapian lagi mo. pamina ko nay. Mayang gabi, inay. May gabi isad. Bibi ng bata, bi. Kapit na ni mo, mura binagtuko. Alinday. Oh, naghilak man lagi ni. Nay. Hi, Ga. Ay, niya na day mo? Hi, Jen. May kini ana mo. Kagani na pa kayo kung nagpaabot ninyo nga mo abot. Salamat kay ni anagid mo. Magkakaon na ta. Gutom na kayo ko, Ga. Mikaw ka lang tag-una? Ah? Ang busy inday, Jen, B. Ako na sa Kugos. Ato kang mama. Lane, anak. Sige na. Nga naman na bata, ha? Anong binagpo mo na? Di mo nabubuwag ni Jean, kapoy binas nanay ni mo, inday. Huwag dali na, dali. Elaine, anak. May buhaton pa si nanay nimo. Ali una. Dito kang tatay ni mo, ha? Sige na. Dili ko. Nak, maglisod bang kuglihok kung magkugos ko ni mo. Diba, big girl naman ka? Magkasabot naman ang big girl, diba? Sige na. Sige na, kugos na ni tatay ni mo. Kugos tagbalik ko niya, human ko makapanghipos.
Dili ko. Dili ko. Aliuna. Nanay. Sige na, Jen. Nanay, ato ko, nanay. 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 Dave, usay buot kita sa buot siyang giingon nga panghipos. Nay, Langga. Langga, ali ni Mama, ali. Dali. Hindi ko ni mo, nanay ako. Ato ko, nanay. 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 Diyos ko, murag ikumutang akong dukhan nga nagpaminaw sa hilak sa bata. Naipos ko ng akong mga gamit. Wa na ko'y ibilin. Kaya dili na ako mabalik pa din eh. Nadugay si Jenny sa pagbalik din sa kinan. I just wish wa mausap ang iyang una-una. At tuon ko kasi ilang gipuyan o apason siya. Pero just another minute o apason ko na siya. Nanay. Nanay. Elaine, gusto na. Ato ko, nanay, tatay. Ato ko, nanay. Nak, di lagi. Ato ko, nanay na ako. Hindi kang patuo. Ato ko, nanay. Yun, usap ka na ng iyong paghilak. Di mo wala ko na makita. Ato ko, Kada ko nanay. sa kong pagbuwang sa ako. Ako karon. Dili na ko siya mabasong kalain na ang iyong kailangan inahan. Dave, Nanay. Nanay. Elaine, Jen, Day, Nay, Nay. Jen, ang amping ka kanunay ha. Hinungdumi nga di arabi kanunay. Bisag unsang oras nga mabalik ka, bukas ning among panibay para ni mo anak. salamat, Nay. Anak, ito na si Nanay, ha? Dili ko sagot. Dinira ka, nanay. Ayaw ko biyain. Anak, Nanay. Dave, pag-amping. salamat. Ikaw na'y bahala nila. Salamat, Jen. Anak, Dili ko, nay. buhiin na si Nanay. Sige na, kaya ito na ko. May nagpaabot ako sa gawas. Buhiin ako, nak. Iatod ka na mo sa gawas. Ako ni Danin ng imong mga bag. Mauban ko. Gipulaan ako paabot ni Sud sa sakinan. May bati may nagkukakulba sa kadugay ni balik ni Jenny. Nausab ang iyang una-una. Is she still coming? Oh. May mga naglakaw na paingon din eh. Sila si Jenny ni kana. Ni ano siya? Mudayon gid siya sa pag-uban na ako balik sa syudad. Moapas ko nila sa gawas. Bala wa pa ko nila pauban na ka kanina. Kinahanglan nga na ako kanunay uban nila ni Dave. Yung makita niya nga dili na kumubiya siyang kilid bisan kanus Og nagkinahanglan usab siya nako karon sa pagpahilom sa bata. Tuwara sila. Hain makadi ang kauban ni Jenny pa sa syudad. Mupaduol ko nila. Dinili ni sa loyong imong malita. Sige. Kining imong usa ka bag. Iusa lang na diya sa luyo pagbutang. Sige. Nanay. Ayaw biya, nanay. Shh, hilom na, hilom na. Hilom na. Awa o nawa na hapit imong tingog. Promise, doawon kang nanay din ha? Dili ko. Ubal ko nimo. Ubal ko nimo. Nak, dili mahimo.
Okay, Dan. Let's go. Abi ang bata, Jen. Uy! Ikaw? Kaila mo? Ah, abi ang bata. Muuna mi sabay aron makagikan na mo. Ambis. Dili ko! Dili ko ninanay! Anak, dali na. Ayaw! Dili ko! Hinaya lang siya. Ang iyang buko-buko basig mapiang. Ako na bahala sa akong anak. Muna na mi sabay. Dili ko, nanay! Nanay, uban ko ni mo! Nanay! Anak, pag-amping mo ha. Salamat, Nay. Sundon ko na sila si Amy ang bata. Dave, Jin, ato na ko. Salamat. kadit lang. Dave, Jin, nila ka. naano na ko ang nakakanunay uban na mo. Magpangitang akong mga mata, matagan na sa imong presensya. Huwag sinday. Ihawag na lang ko sa bata magkakadlaw. Kung may higayon, basin tingalig makaduaw ko ninyo din eh. Kung andam na kong nga mo atubang pagbalik ni mo. Dave, Ganong lisod magkangkulian. Dave, We should leave now. buhayin ako, Dave. Sa imong pagbiyak. Hinong dumi. Nga kanunay ko magpaabot ni mo, Jin. Magpaabot ko sa imong pagbalik. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!